Philippine Standard Time. It is now 10:28 in the morning. So mayong buntag mga kauban. Kini si Vance Lomante, live na kad gikan sa Cagawasan Elementary School sa Pilar, Bohol. Aron sa paghatod sa latest update sa barangay and SK elections sa special coverage sa BSKE 2023 sa MyTV. So mga higala, as of 10:28 karong buntag nagpadayon gihapon ang ang botohay ang piniliay diri sa Cagawasan Elementary School. Kundi makita diri sa to monitor nga nagpadayon og pila ang mga botante gawas sa polling center o sa presinto. Kung may duman, that last two buildings nga na diri makita sa atong screen mga kauban, mo na unta ang waiting area sa unta. So supposed to be the waiting area sa mga botante nga while waiting for their turn nga mupila gawas sa asa sila nabutang nga polling center apan wala magamit tungod dunay nasugatan nga problema diin, dunay nahitabo nga misunderstanding tali sa mga botante o mga staff sa DESO nga mo ni abagar sa kahapsay o kalinaw sa, or what we call here the orderly situation diri sa gipaygayon nga eleksyon. Apan loyo nini wala tay nasugatan nga mga senaryo nga nakapadisrupt sa nagpadayon nga eleksyon. On so far malinawon ang ato ang sitwasyon dire, watay natala nga mga election related violence and wa po tay na kitaan nga mga tao nga nang distribute o mga leaflets o mga sample ballots kay wala tay nakita nga presensya ng nangampanya. Wasa tay na aktuhan gyud on cam nga nag-vote buying. Bisan tod nga na mahitabo kini during the campaign nga di gyud malikay nga doon na gyud mga kanang gitawag nato og kinamangay, which is expected gyud na nga mahitabo during sa pagpangampanya. Apan so far malinawon gihapon ang sitwasyon diri sa Cagawasan Elementary School kundi nagpadayon ang piniliay. So gikatakda nga matapos ang botohan sa barangay and SK elections are at 3 o'clock in the afternoon. So mo ni ang sitwasyon din sa Cagawasan, diri sa barangay Cagawasan. Dunay presensya sa kapulisan nga mo'y usas nagmonitor sa peace and order situation o giabagan kita sa mga barangay tanod aron nga ma-ensure nga why mahitabo nga kaguliyang o kagubot nga mahitabo samtang gipaygayon ang piniliay. Ang atong hapsay gyapon ang dagan sa trapiko bisan to dunay mga nakapark nga mga sakyanan o mga motorsiklo apan sa kilid-kilid lamang on the other side of the road. And doon na sa tay makita dire sa ako di mo tangan nagtinda og mga lagotmon alang kini sa mga botante nga naghuwat pa silang turno nga mubutar. So atong kaimtang karon sa ato ang panahon karon mapanganuron apan dunay mahigayon nga init ang panahon o pakita ang haring adlaw. So atong tambag sa mga botante o kato mga botante nga wala pa diri sa atong polling center nga sa di pa ta mudong diri sa polling center, we have to make sure nga naniudto na ta at the same time as soon as possible magdagid ta og tubig aron di ta magkinaunsa o kanang uso na ba karong panahon ang heat stroke.
So mo kini ato ang latest update. So diri sa ako na imutangan sa Barangay Kagawasan, Pilar Bohol sa nagpadayon nga nagpadayon nga eleksyon nga special coverage sa BSKE sa My TV Cebu. Mga ka og so mo ni ang dagan karon. So mo ni ang sulod sa usa sa polling center sa Barangay Kagawasan Elementary School. No? So here it is, guys. Mga kauban, mo kadto tong nahipos nga update dinhi sa Kagawasan Elementary School diri sa Barangay Kagawasan, Pilar Bohol. Dahil salamat sa pagtuto kaninyo sa mga kauban. Og sunday kami gihapon sa atong Facebook page sa My TV Cebu ug sa uban pang social media platforms aron masayra nato ang dagan sa nagpadayon nga barangay and sangguniang kabataan elections. Mga kauban, ubanta sa pagpakabana, ubanta sa kalambuan. Kini si Vince Arlomante live nanukad gikan sa Kagawasan Elementary School diri sa Kagawasan, Pilar Bohol alang sa BSKE 2023 sa My TV Cebu. Daghang salamat og dalay ko ng Dios.